Katawa sa MUSIKATAWA. Anya, usa ka adlaw ni Ana, nangalawat na po si Bai Ronie Bai. Anya, sa pagpangalawat ni Bai Ronie Bai mga ghandos, wala ka bantay ang pare nga ang ihang nga buto niya sa iyang sutana na hulog o dito sa kupa, dito na hulog. Sus, kay mo may napunit sa pare o napasok sa baba ni Bai Ronie Bai. Anya, sa pagpangalawat, minguning pare mga ghandos. Mga igsuon, kini mao nga ko ang lawas. Kaunan ninyo kini, kay mo niya ko ang lawas mga kahando. Diyos, nagbagulbo si Bai Ronie Bai kayo na pare, nga ba ko nilawas. Moto yung giatngan paggawas sa pare, human sa misa. Adre, di ba yung kadre nga sa panahon sa papangalawat dre nga mga igsuon kan ani ninyo kini kay mo niya mo akong lawas? Bitaw budulay. Kanang ano nga pagpangalawat gani, maunay lawas ni Kristo. Kan anino kining lawas ni Kristo. Unya ka na nga bino, mao ka na dugo ni Kristo. Unya dre, mangutana ko nimo dre, sa diha yung kang lawas ni Kristo. Ang ako nga gikaon baga niya dre nga tinapay dre, di man ito lagi lawas dre, gahi man lagi dre, bukog man lagi ni. Katawa